Formal nang nanumpa sa ilang katungdanan ang grupo sa Alayon, pinanguluhan ni Talisay City Mayor-elect Samsam Gulyas. Mga high-rise building o BPO industry tinguha nga mapatukod sa ikaduhang termino ni Gulyas. Ni pasalig usab si Gulyas nga walay paglahugay sa mga department heads. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Gisugdan ang kalihukan sa Santos nga misa o gisunodayon ang pagpanumpa sa mga nidaog sa election 2022 diha sa syudad sa Talisay. Si Mayor Samsam Gulyas nanumpa atubangan ni Honorable Judge Geraldine Faith Ikong ug ang gibansag ang honest tricycle driver nga si Pedro Sibial, 72 anyos, mao'y nikupot sa Biblia. Si Sibial mao'y nakakita og check kay nga mukantidad og kapin sa tunga sa milyon ka pesos. Nga giuli ra pod sa tag-iya. Mato di Gulyas nga buot niyang ipaabot sa mga Talisaynon nga dili kinahanglang magmayor aron makahimo og kausaban. Number one was you don't have to be city mayor to inspire people. And number two is that the city government of Talisay is not one man. Wala mabuhat ang mayor kung walay vice mayor o walay konseho na mutabang kaniya sa legislative. Ning ikaduha niyang termino gipasalig ni Gulyas nga way mahitabong lahugay sa mga department heads ug way mga job order employees nga mataktak. Tinguhaw sab nini nga subling mabalik ang buhatan sa aksyon agad sa kabarangayan kun pagpadala sa mga serbisyo sa City Hall diha mismo sa barangay. Bukas usab siya sa katukuran sa mga high-rise building ug pagbuka sa call center industry sa Dakbayan. We're trying to partner with TESDA for call centers na mga courses. Then gwapo unta kung nanay call center courses ang TESDA, natay call center na mo directly mo hire nila diri. Namang gyud mga tao na moari sa City Hall mga igtabang. I think one take for example na sila ipa-change name kada mga registrar mo gini pinaka-importante. So ang ato na lang makasave sila sa mga gastuhonon, City Hall na mo duol nila. Si Gulyas mao'y nipapanumpa ni Vice Mayor-elect Richard Francis Choi Aznar ug sa mga konsehalis nga sila si Ferdy Rabaya, Fe Elanan, Rodi Cabigas, Maning Cabriana, Rocky Bas, Eduardo Gulyas III, Gail Restauro, Lito Bacaltus, Lister Daan ug Danny Caballero. Uba ni Jun Sulon. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.